Ano yung mga kabrigada, may buntag no, sa to ang part sa video live. Diri na hunong, dira na nahunong ay naputol ang sunog pero wala pa ta nakabalo no. Okay makatudlo or saba ko asa jud ang gisugdan sa sunog kay lapad ang sunog. Tungod sa hangin. No? Sigon pa sa usa ka residente nga nahinabi nato mga kabrigada, pangduha na daw ni nga nahitabo nga sunog diri una daw last 2000 mga asa to sir mga 2000 mga 2009 ang pinakaunang sunog daw nga dako to pero mas dako karon kay mas daghan na mga residente diri karon no. Ang mga balay diri mga kabrigada ko atong i-describe mga semento man no. Okay, nakurmal na ba pabalik sila diri ba? Semento naman ang mga balay diri murag okay pud ang ilang status sa ilang panimalay dili man pud kung gama jud na no sa light materials kung una mamindot kay ni diri ana unsa man ang May pa kayo mga balay daw na pabalik sa gobyerno diri na okay ang mga balay. Karon ako na. kung wala pay sunog i-describe daw man kung unsa ni diri ang Nindot kayo diri mga forma. Tari mga balay daw. sige po Karon murang minteryo na. lagi uy Labi na dito kasi dagat tanaw diri mga minteryo na tanawon. May taas lagi kay naputoy lagi dagat Dapat tanaw kung nakakamamas lagi wala hindi man ko makaano no makitagtaas diri no sa balay pero talikda ng kahoy. may gani ka na wala na appeal mga kabrigada nakita ninyo ng building dara school na no eskwelahan na Oo na sunugan yung gamay. ay nasunugan siya gamay Dira eskwelahan na daw padulong dito gamay daw tanawon ka na. oo Nimo ba ko. wala na appeal ito Nasunog ang eskwelahan niya. may gani pero isa lang ka class o sa man classroom lang Kinder to 6. Baga kang Dako na sulod sa sublunod. try na to ma'am kung makaya pa sa to ang battery no kay mga brigada o bata manawagan ta sa to mga kauban dira sa patrol kami diri dapit sa area ang problema pa dyan mga brigada nadungan siya no nadungan siya sa pandemic lisod ang panginabuhian agini lisod ang panginabuhian karon mga kabrigada tapos nasunugan sila okay lang unta na mga kabrigada kung isa lang kabalay kaya pwede matabangan sa mga silingan di ba ma'am kung isa lang kabalay or duha pwede ra matabangan sa silingan matunulan sa silingan o kanang mga pagkaon or gamit pero halos sila tanan sa puro nasunugan lisod kaayo asa sila mangita syempre maangas doon sa ato ang mapangayon nato tabang in case of emergency itong mga silingan pero diri makabriga sila tanan nangayo og kaning tabang no nay balik ako ni tawagan natin kanay ha sige pa oo sige lang ay kaning kamot lang nay makahiram kag charger para makontak ta ka sa barangay no Pero mag-ulit ko magpalit ko charger. Sige. Sige, salamat kayo na God bless po. Ang mga hayop ba, ka mga gwapo sa mga iro, murag arangan. Ito, daga na litson. Nalitson ng mga naapang. Ambot ko nga sa natugipang lubong sa tag-iyak, naluoy ka ng tanaw, May kabrigadang sitwasyon karon, no? Grabe. Wala mo, physical distancing. Wala na yung mas. Wala na yung mas. So, pag mas nga, maglisod na maginhawa ang tao, di ba? Pero gahapon, wala jud no? Sigkot yung mga tao gahapon, wala sa bintana, kami nangatis taas. Bintana na lang nangagi. Mga anak lagi. Ito sa iskilahan sa mas. Ang kabrigada, ang sitwasyon, grabe. 200 to 300 kabalay, ma'am, no? 300 sobra siguro. Ay, 300 sobra. Wa pa'y labot ang mga nag-arkila. Grabe. Murag diri mata nangagi ato pero murag init kaayo dira. Hantod karon mga kabrigada ma-feel gihapon nimo ang kainit ba? No? Wala pa gyud sa total jud nga napalong, mag-aso-aso gihapon.
Kung ang mga katawhan rin mga kabrigada, no, ang giho nila is ngita na lagog ka ng mga bakal, mga ano sa ilang Kalayo pa mama. oh, bakalayo. Grabe init, ma-feel. Lalaki, plastic na yung... Oh, gani. Ma-feel jud mo ang kainit, may ano ma'am, agiran ni. Buntag. Oh. Sitwasyon. Dili jud na ano. Ani. Brigada no, basta kung namin mga used clothes, mo jud ang pinaka-importante nila karon. Wala sila tubig, wa may tubig man no. Oh, may tubig. Walay oh, gipanggutom na ni sila. Sila mga pamahaw diri. Kung gamit mo to, o kuryente. Sawan sa motor mo. May gani gipalong ang kuryente no, dayon. Hatag na. Mga kabrigada luoy. Luoy kay mga tao kabrigada no, makita sila paano panghatag. Oh, mga kabrigada luoy jud kay mga tao no. Kay nagikan nga ano. Pahan mo rin. Luoy kay mga tao mga kabrigada, makita yung tao sila pagtaon. Wala jud sila pagduha-duha nga mangutana ba kung paraahan ang nga pagkaon kung para ba sa ilaha kay mangayo jud sila mga kabrigada no munang kita gisa man ang naay kasing-kasing mga kabrigada nga willing bitaw mo tabang sa ilaha. Contact lang sa to ang Facebook page, sa to ang mga anchors numbers sa Tira Brigada karon live man. Pwede mo makaano, init pa jud siya. Grabe. Ang dalan. Magihanan diri atong sapatos ani. Wala jud sila mga pagkan. Ang mga bata may luoy ani diri mamba. Tiran ko sa barangay. Agi pang tipo katong dito sa simbahan sa the Church of Jesus Christ of Latter-day Oh, ay Saints. po to. Dagan kayo nagkalat-kalat. Ang itapo ka sa Sa Mormons man to nga simbahan no. Ako na sa mga to. Ipang pa ng mga tao makadi ba siguro. Lagi. Imagine 200 to 300 plus ka mga kabalay. Pila pud na katao ang nasa ano sa family ba? Pagkakad ako ko yung kwan tao. Grabe. Dako man rin banda sa barangay Duterte ang populasyon. Pero mauni kinakadako sa Duterte. Lagi barangay Duterte manino maditol. Hey sir, mayong buntag sa Bye. sa LGU po sa city government. Kung saan na kayo nabalitaan sa kung plano karon sa itong gobyerno diri Ako may kabalaw ko sa mga kuan nila dre. Kay wala pa yung mga mandate, mga wala sugo. pa mga kuan. May kaduha, nara na sila untay lang ikuan sa mua. Ay sugo no. Hmm. Malaki po dito. Kumusta man ang pag ano karon? Wala pa'y walay nabalitaan na missing. Wala man atong pagsugod na ay balita nga na namisi mga bata. Gulang pero wala pa kanina wala man daw. Sige. Okay man. Sige po. Salamat kaayo po ha. Thank you. Salamat. Thank you. Apo. Bumbero. Mga brigada. Ang pag-asa na lang sa mga tao diri ma'am is mga bakal no, nga mabaligya nila. Porta sila kang Makaporta sila karong adlaw no. Masustain nila ilang mga ano. ano kung maurot na. Wala na may alala. Pilaray halin ana no. Oh. Ang problema po daan ni ma'am kay kana bitong mga tao ba nga naginusara na sila silang Pinoy-anan no? Tigulang. Kailangan na to na ako. Sarili lang ang kwarta. Akong tabang sa iya. Lagi